kalampuan, dalag na usa ka oras nga programa maghatod kaninyo sa mga katikaran may kalabutan sa kalampuan dili lamang sa komunidad apan sa kinatibukan. Kauban si Attorney Carlo Nograles. Kalampuan, dalag na. Ngalo magandaw, inyo alagad sa Aldi Chato, di sa baglay hugna sa atong kalambuan daratanan. O siyempre sa atong mga televiewers, sa atong mga sugiting paminaw, inyo magkuha ang mga impormasyon, mga isyu, mga butang lungsod nun, pinagi din sa atong kalambuan daratanan. Ako partner, Gilbert Bitoy Villasas. Yes, daghang salamat, Kaubang Sal. Welcome back na usap diri sa programang Kalambuan Daratanan. O sa may atong mga sigutanan diri sa atong kalambuan daratanan, Kirk? Kaubang Sal, daghang taga pag-isigutan na po. Nining ato ang programang Kalambuan Dalatanan, no? Ang ato ang hisgutan kining may tungod nining budget hearing sa Congress. Og usap po diri ang ato ang hisgutan kining boycott of budget hearings by the House Minority. And then ato apong hisgutan kining issues surrounding PDAF kon priority assistance development fund. And then ang PDA project in the first district of Davao City. And syempre, i-appeal po nato kining pangutana, kining mga pangutana sa mga nagkadayang barangay diri mismo sa Dakbayan sa Davao. Okay, syempre Bert, para maibawaan gyud sa atong mga televiewers ang atong mga eskutanan sa atong kalambuan daratan, atong dinapit gibisita Congressman Carlo Nograles, sir. Yes, daghang salamat ha. Maing adlaw kanimo, Zaldi, kanimo, yes. Bitoy. Uga yes, sa tanan atong mga tigpaminaw, tigtanaw sa atong programang Kalambuan Daratanan. Welcome kamong tanan. Okay, atong ipangutana dayon nga dito kang Congressman Carlo Nograles. Isigutan nato ning budget hearing sa Congress. Among naobserban diya sa Congress o Congressman nga lakip sa kadaghan silang ginabisigahan ng mga kontrobersya sa politika, business hub sila sa pagtukin ining gingon nga national budget alang karong tuig 2012. Nganong nahimo man nga usak kadakong isyo ang budget nga national budget diya sa Kongreso ug nganong daghang kongresista o mga senador ang interesado nini, unsa bay naa diha sa maong budget, Congressman Carlo? Kwarta, siyempre. Ang kwarta sa atong kagamhanan. Importante man gud na mapasara ang budget tungod kay diha sa Kongreso ug sa Senado, pinaagi sa atong ginatawag na budget process. Ang naggunit sa kanang ginatawag na power of the purse, ang Kongreso. Ug siyempre, kung dili namo ipasar ang maong balaod, dili makalihok ang atong gobyerno. Sa ato pa, tanang mga programa o mga proyekto sa gobyerno, kinihan na mag-idog budget. So kung walay budget, or wala ta maggahin og budget para atong mga programa o mga proyekto, dili makalihok ang gobyerno. Karon, ang kanang gahom na kanang ginatawag na power of the purse or ang pagpasar sa budget, naalang na sa Kongreso. Wala na sa judiciary, wala na sa executive, naa ka na sa legislative branch. So, kung naa na sa legislative branch, we're talking here about the congressmen and the senators. In fact, gikinihanlan na mag-originate ka na sa House of Representatives. So, diha gyud sa House of Representatives magsugod ang budget process. So, ang congressmen ug mga senator, sila ang nagatutok kung unsa ang mga gina-scrutinize nila ang budget, kung unsa ang mga dapat natong ihatag sa maong departamento, unsa ang dapat ihatag sa maong bureau, unsang ihatag sa maong ahensya, and syempre, tanawon po nato kung unsa ilang performance sa past budget. So, depende sa kwarta na atong gigahin para nila, tanawon nato kung maayo ba ilang paggamit, maayo ba ang mga programa, kung naaba sila yung ginatawag na performance na pwedeng ipakita gamit ang kwarta sa katawhan. Pero importante, syempre, kanang kwarta, kinihanlan ang Kongreso ang mag-appropriate, in other words, sila ang mag-authorize na morning kwarta, amuning i-allocate para sa imong departamento o para sa imong proyekto mga programa. Madug na mo kanunay, Congressman Carlo, nga giptan sa Kongreso kinigitawag nga power of purse. Unsa pasabot sa power of purse? Nga Congressman Carlo, og sa imong pagtuo, kinahanglan ba gyud nga bugamit og samang gaw? Well, under the Constitution, sama sa Constitution po sa Estados Unidos, all appropriations, all bills or laws on appropriations must originate from the House of Representatives. So, kana siya, mauna ang ginatawag na power of the purse. In other words, kung naatay appropriations bill or appropriations law, which is the national budget, it will not begin
to be crafted unless it originates from the House of Representatives. So sa ato pa, diha gina magsugod sa Kongreso, sa House gani mismo. Okay. So ang may tabuan is the usual process is kining mga departamento, mga ahensya, mga biro sa gobyerno na sila ginahatag na budget proposal dito sa mga congressmen sa House of Representatives. Ang tawag nila ana is the National Expenditure Program. So gikan sa National Expenditure Program or sa katong gi-propose na budget, amo tong i-deliberate sa Committee on Appropriations. Then from the Committee on Appropriations, gina sa plenary for votation on second reading. Then gikan dito, votation again on third reading, then afterwards i-forward namo sa Senado. So diha sa National Expenditure Program, diha nimo makita kung unsa ang proposed budget na gusto nila para sa ilang departamento, para sa ilang ahensya, para sa ilang bureau. Then every during the budget hearing, every department and agency naa sa dai chance na ihatag, eh gayon na ihatag sa ila na ilang i-defend ang ilang budget. Then kami mga congressmen, mangutan nami, amo scrutinize, amo silang pangutan-on kung unsa ba ilang accomplishment, unsa ba asa ba nila gamito ng kwarta, nganong ilang mang gidugangan ang budget nila, gikan sa ani nga budget last year, gusto nila dagdagan og ginani, or nganong makaltasan mag ginani, nganong ibutang man diri, nganong ibutang man diha. So very tedious ang process. Mura ka naga panel interview. Kumbaga, natanang ang panelista ni mo, tanang mga congressman. Kunya, ang nasa panel interview, ang secretary, department secretary, kauban ang iyang mga assistant secretary, undersecretary, o iyang mga department heads o katong mga regional directors. Okay. Congressman Carlo, sir, pila ba ang gipangayo ni Presidente Noynoy Aquino may kalabutan ni ining budget karong 2012 diya sa Kongreso karong panahon na sa... Ang gipangayo nila is 1.8 trillion pesos. 1.8 trillion. For the 2012 budget. Yes, sir. Kung atong hisgutan ang budget karon 2011, sa 1.6 trillion kato siya. Okay. And then the last 2010 ng budget, that was 1.54 trillion. Mm-hmm. So from 1.54 nahimo nang 1.6, karong 2012 na incoming 1.8 trillion ang ipangayo nila. Trillion. Okay. Sa ilo tagamay sa lokal nga panggamhanan nga Congressman Carlo Sar, no? Ang local council ba sama sa municipality, city provincial council, nagupot pud ba og gingong power of purse, Congressman Sir? Yes, actually under the local government code, yung nana po ng proseso. Okay. Ang mga heads sa lain-lain mga departamento sa syudad, napo na sila ay ginahatag na kining gitawag na proposal, budget proposal na ihatag na nila dito sa chief executive which is the mayor, and then ang mayor will now forward that budget proposal dito sa sanggunian. Okay. Then ang sanggunian po, sila po na maghimo og kining appropriations ordinance. Kung sa mga congressmen for the national budget, ang tawag nila ana is a General Appropriations Act or okay. GAA. Mm-hmm. Dito sa council na sila'y appropriations ordinance. Mao na siya ang budget sa city. Mm-hmm. So gikan sa kwarta sa syudad, ug tan-aw nila ang kung pila ang ilang kwarta, tan-aw pud nila ang kung pila ang kinapangayo sa matag departamento sa syudad. And then mo na ang i-propose dito sa mga councilors, then ang councilors po dito sa sanggunian, sila ang magpasar niya ng annual budget sa syudad. Then sometimes napod na sila ginapasar na supplemental budget. So, yun na napod, no? Ang, although na gamay nga diferensya in terms of kining kung unsay mahitabo kung di mapasar, lahi ang sa Kongreso, lahi po ang diha sa syudad. So, but in other words, it's almost the same, no? Na dili makagasto ang syudad kung walay ordinansa, appropriation ordinance gikan sa council. Ana pod ang national, ang presidente sa Republika sa Pilipinas, dili siya makagasto. Dili siya maka-allocate, dili siya makagasto sa kwarta sa katawhan, sa kwarta sa gobyerno kung walay clearance gikan sa Kongreso. Mm-hmm. Kasagaran unsang gitugayon, Congressman Carlo, alang sa Kongreso aron ma-deliberate ang pundo sa nasod. Tinuod ba nga ang budget hearing o sa hisgutan lang sulod sa usa ka gabi? Nganong anak kapaspas? Ang budget, manggod, depende, no? Usahay, maabot mi og kadlawon kung labi na pag-abot diha sa second reading.
No? In other words, ani mangud na siya. Katong nahitabo last year, we were under pressure to pass the budget before me mag-adjourn. No? Mag-recess ang Congress. Kaya naman tayo recess. Usually, by October, recess na ang Congress, so balik tapod na sa November. Last year, gipuyata na mo to siya tungod kay the next day, dapat recess na magsugod ng recess sa Kongreso. Actually, the day after the next. No? In other words, we were under pressure na kinihanlan mapasar na to ang budget before mag-break ang Kongreso. Kaya kung dili, dili pod makasugod ang deliberations gikan sa Senado. No? So, the House of Representatives were under pressure na ipasar na nila kay para mahatag na dito sa Senado. But this year, ang gihimo nilang kabaguhan is that medyo sayo ang ilang pag-submit sa budget. Gani, dito sa State of the Nation address ni President Pinoy, mingon siya dito na the next day, ingon siya, no? Gikan sa SONA, ingon siya, the next day, amo nang isubmit sa House of Representatives ang among proposed budget kay para makasugod na ang deliberations kay para mas sayo pod ang pagpasar sa Kongreso. So, if we follow the schedule karon, ang gusto nilang maitabo, August 1, nagsugod ang among budget deliberations. Gikan August 1 up to August 30, dapat ang deliberations to siya dito sa committee level sa Committee on Appropriations. Then, from the Committee on Appropriations, pagsugod sa September, dapat diha na sa plenary. In other words, sa Committee on Appropriations, tanang mga pangutana sa congressmen, sa tanang mga departamento, mga secretary, undersecretary, assistant secretary, regional directors, na pangutana na dito. Mm-hmm. Kay para ma-endorse na sa Committee on Appropriations dito sa plenary para sa plenary debate. Pag-abot niya sa plenary debate, pwede na po mangutana dito, mm-hmm. pero ang mag-defend na dito, ang katong sponsor. Which is usually the chairman sa Committee on Appropriations. Siya man ang sponsor niya ng appropriations bill. So dito na namo ilabay ang tanan namo pangutana sa sponsor, which is a congressman, which is usually the chairman sa appropriations. In this case, the chairman, Congressman Abaya. Then usually, he will have his vice chairman na mag-assist po sa iya. No? So usahay na kay makita mga vice chairman dito nagtindog, mao na ang ginapangutana sa mga congressman regarding kining budget. Mao na siya ang process sa second reading. So gusto niya may tabo, by the end of September, mapasar na sa House of Representatives ang budget or ma-approve na sa House of Representatives ang budget para malabay na namo diretso dahil dito sa Senado. Then Senado, makasugod na sila early. Now, kung na-notice ninyo ang karong mga balita karon, ang latest is that ang Senado, this coming Monday, magsugod na po sila sa ilang budget hearing. So, kung gusto nyo may tabo, magsabay ang House of Representatives ug ang Senado. So, pag napasar na namo dito sa second reading o third reading sa ang version namo sa House of Representatives, paglabay namo ana dito sa Senado, tungod kay nakasugod na sila sa budget deliberations, pila na lang kaadlaw. No? Gikan dito sa among pagpasar sa budget ug among gilabay dito sa gihatag na namo sa Senado, pila na lang kaadlaw mapasar po na sa Senado ang ilang version. Para maka bicameral conference ang House and Senate and then we can already immediately pass the President ang version namo sa budget. So, in other words, ang gusto nila siguro mahitabo na wala na ipuyatan. Kay dito sa puyatan, siyempre mag-abot tagkanlawan ani, dito na mga singit-singit, inalikay nila ng mga singit-singit. So, gusto nila, karoon palang daan, kay nagsugod kita og sayo, wala na kayong pressure na ikinalan i-fast track. Kay diri man magsulod ang mga singit-singit pag kanang pressured ka na na i-fast track. So, that is the schedule karon sa House ug sa Senate. Mabasa sa mga mantulaan nga sa mga budget hearings nga gineschedule sa Kongreso, ningon ka nga kinahanglanto agyud ka sa maong deliberation og andam nga makilantogi alang sa interes sa unang distrito ni atong siyudad sa Davao. Og imong gikanayon nga andam kang makigbisog Congressman Carlo Nograles alang sa 1st District sa Tundakbayan, Congressman. Yes, actually trabaho magud nato na. No? Trabaho sa usa ka congressman ang mag-attend sa tanang mga
hisgutan diha regarding any legislative measure na importante para nimo para sa imong distrito. Now the budget for me is a very important na legislative measure. And in fact, pinaagi sa budget deliberations, diha ka makakuha og mga additional support and projects para sa imong distrito. So kung dili ka mag-participate dito, murag stop na ka sa ato pa. In legal terms, stop means to say na di ka na makareklamo. So sa ato pa, kung wala ka mag-participate diha sa mga budget hearings, pag-abot sa 2012, unya kulang ang gihatag nga programa or kulang ang gihatag nga mga proyekto para sa imong distrito, dili na ka makareklamo. Kay gitagaan kag higayon during the budget deliberations na imong tukion, nga imong scrutinize ang budget ug imong pangitaan og paagi na madugangan ang mga programa para sa imong distrito, ang mga proyekto para sa imong katawhan, sa imong constituents. Now, kung dili ka mag-participate, medyo wala kay interest na magreklamo pag-abot sa panahon. So, importante para sa tanang mga kongresista na naagid sila diha sa budget hearings kay para makapangayon sila og dugang mga programa, mga proyekto, ug gawas niya na makaparticipate po sila in terms of finding the proper solutions para sa tibok nasod nato. Because we are representatives of our district, but we're also representatives of the Filipino people. Yes, so in other words, kinihanlan, you have to ensure na ang budget sa atong gobyerno para gid ka na sa kaayuhan sa tanan, sa tibok nasod, ug siyempre papara po sa imong distrito. Okay. Hisgutan ng budget hearing, Congressman, no? Sa pagkilambisog ko na limbasog alang ini, Congressman, sir, unsa kining report ng ubang membro ko, no, sa minorya diha sa Kongreso, nagaplano ko, no, nga ilang i-boycott ang budget deliberation nga numan unsa may ilang rason sa maong hulga sa boycott, sir? Mao ni ang medyo dilipod kayo na akong masabdan nung ano. Yes. Kay ang murag ang ilang ginapagawas karon is kung mag-boycott sila sa budget, dili mapasar ang budget. Mm-hmm. Kay para nila sa Kongreso man gud naatay unwritten rule diha na kung naay mga deliberations bisan pa man sa committee level, kinihanlan naatay mga minority. Mm-hmm. Naay mga members sa minority nga present dito sa maong deliberations. And so I think they feel na kung wala sila, kung di sila mag-attend sa mga committee hearings, sa Committee on Appropriations, bisan pa man sa plenary debate, maderail ang budget. Or in other words, dili mapasar ang budget tungod kay walay conforme na ito pa. Walay conforme gikan sa minority. Or walay participation gikan sa minority. Pero para ka na akong manggod, akong ginatanaw ang rules House of Representatives, akong ginabasa mga balaod, murag wala man ko'y makita nga reason, no, or wala pud ko'y makita nga